Human sa 18 ka mga local government units kaniadtong Miyerkules, laing napulo ka mga LGUs ang gibisita ni Gobernador Gwendolyn Garcia kaniadtong Enero 20 alang sa pag-apod-apod sa mga dasig Sugbo cards. Ang syudad sa Talisay, Naga ug Toledo ug ang mga lungsod sa Minglanilla, San Fernando, Aluginsan, Pinamungahan, Balamban, Asturias ug Tuburan ang nakadawat sa ayuda gikan sa kagamanan sa lalawigan sa Sugbo alang sa pagpatukod sa kabalayan nga nangaguba tungod sa bagyong Odette. Giklaro ni Gobernador Garcia nga lahi ang 8,000 pesos nga ayuda gikan sa kagamanan sa lalawigan sa Sugbo ug ang 5,000 pesos nga gipasalig sa nasyonal nga pangagamhanan. Matud usab ni Garcia nga gituyo sa kagamhanan sa probinsya nga ipaagi og kupon og dili salapi ang madawat sa mga biktima sa bagyo aron masiguro nga magasto sa insakto nga tumong ang kantidad ug dili mawaldas ang kwarta. Gawas niini, dili maabusar ug dili sab mabaligya ang card kay aduna kini pangalan ug QR code ug kinahanglan sab magpakita og ID ang beneficiary sa higayon nga magbayad na siya sa cashier. Para masayon ang mga nagtan-aw karon, dili ni ang katong 5,000 nga isaad sa nasyonal, dili ni ang 5,000 nga sige kuwat kay hain na puno na. Katong 5,000 sa kagamhanang nasyonal dili ni mao. Kay kaning atong iapod-apod cards ni dili ni kwarta. O ang matag card dunay kantidad. Ang kantidad ni ana gikan sa provincial government. Nganong giingon man nato aning paagi nga mag-issue ta ni ining dasig Sugbo nga card ug dili kwarta ang atong ihatag. Ngano? Init man kaing kwarta. Kay ang kwarta dali kayo iposta sa online sabong. Dali kayo ipanay og gulapo. Unya, kay kwarta man ni sa probinsya sa Sugbo. Gikan man sa ni sa mga buhis sa katawhan sa Sugbo. Busa di ta magpasagat. Nga unya magamit ang maong kwartaha sa dili mao nga intensyon. Nagkanayon usab si Garcia nga giuna usa paghatag ang kadtong totally damaged gayud ang panimalay. Apan iyang gipasalig nga isunod sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang paghatag og ayuda ngadto sa mga partially damaged nga kabalayan. Gawas sa ayuda, makadawat usab og health kit ang mga beneficiary sa Dasig Sugbo nga naglakip og vitamin C with zinc, vitamin B complex, lagundi ug paracetamol. Kiniisip tubag sa probinsya sa hagit sa Omicron variant sa coronavirus disease. Mipasalig usab si Garcia ngadto sa mga barangay kapitan nga hatagan sila og chainsaw ingon man generator sets matag barangay. Sa iyang bahin, si 3rd District Board Member Victoria Corominas Toribio nakadaig sa pagpaningkamot ni Gobernador Garcia nga makabangon ang mga Sugboanon, dili lang gikan sa pandemya, apan apil na sab sa bagyong Odette. Despite sa mga hagit nga ato ang nagian ug ang atong giatubang, usa ka butang nga kita mga Sugboanon mapasalamaton nga doon na kita usa ka Governor Gwen Garcia. Morning ang wala sa ubang lugar nga naa nato o sa mga tanang lugar nga naapektuhan ang Cebu. Dili na to ma-feel nga mga Sugboanon na wagtangan o paglaom nga mga Sugboanon murag naluya or nagpalupig sa mga hagit kundi padayon tang nagbarog padayon sa atong kadasig kay nakita nato nga ato ang mga leader sa atong lalawigan wala mo biya kanato kanun niulong kanato sa ato ang mga giagian. Human sa mga LGU sa Habagatan ug Kasadpan nga ang mga lungsod sa norte na usab ang sunod nga hatdan sa Dasig Sugbo cards. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.